matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mo'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Miyerkules karon sa 15 ning buwan sa Hulyo ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nunevi, ang mahatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, negosante dakpan sa bypass operation. Drug test sa mga empleyado sa Iligan City Hall gisugda na. Construction sa Iligan City halfway house anaa sa 50%. Sa kauluhan, kantidad sa kadaot sa sektor sa agrikultura tungod sa niaging Bagyong Inday mokabat na sa 12.50 milyones pesos. Bag-ong DOH chief gihagit nga idoso ang pagpanindot sa kondisyon sa healthcare workers. Balita sa gawa sa nasod, mga pinya nga ipasulod sa gasa na sikop nga adunay sulod nga sigarilyo. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga Kristohanon sa West Bengal State sa India nagpatuman og kalihukan batok sa malisyoso nga propaganda. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakwayang siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa Inspired and Preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, sikop ang usa ka negosante sa bypass operation nga gipahigayon sa City Drug Enforcement Unit sa niaging gabi dito sa iyang tindahan sa Purok 3 Barangay Saray, sakop ni Dakbayan. Ang suspect nga giilang si alias Ronald, lumad nga taga Usami City ug nag-abang lang sa maong lugar. Napalitan og usa ka pakete nga gituang sabo. Na-recover usab sa iyang posisyon ang lain pang usa ka medium ug 5 ka small size nga illegal nga droga. Sumala pa sa mga otoridad, mutimbang og 2.5 gramos o mukantidad og 17,000 pesos ang tanan nga na-recover gikan kaniya. Giangko ni Ronald ang maong mga butang og sumala pa niya kini ang unang higayon nga siya nasikop. Kasamtangan nga naa siya karon sa Police Station 5 samtang gihikay na ang kasong ipasaka batok ngadto kaniya. Gisugda na usab ang tinuig nga drug testing alang sa tanang empleyado sa kagamanang lokal sa Iligan aron masiguro ang limpyo ug matinud-anong pagserbisyo sa publiko. Unang gipaubo sa maong drug test aga mga job order kon GO o contract of service nga mga trabahante. O isunod dayon human ini ang mga regular nga mga empleyado sa gobyerno. Nagpahinomdom si Mayor Frederick Siao nga walay excuses nga dawaton og bisan siya mismo ang niuna sa pagpaubo sa drug test aron magsilbing ehemplo sa tanang mga mamumuo sa City Hall. Gipasabot sa mayor nga walay itolerate nga empleyado nga magpositibo sa paggamit sa illegal nga droga tungod kay ang mga iliganon angay lamang nga makadawat og limpyo og di kalidad nga serbisyo gikan sa usa ka matinud-anong kagamhanan. Sumala pa sa mayor, mas mahinungdanon ang pagpakita og konkreto nga buhat kaysa puro istorya lamang aron mapatuman ang tinuod nga kausaban sa dakbayan sa Iligan.
Ana-ana sa sobra sa 50% ang physical accomplishment sa gitukod nga Iligan City halfway house ubos sa Phase 1 ini. Kini ang nakumpirmar atol sa site inspection nga gipanguluhan ni Maria Maida Daniot, City Director sa Department of the Interior and Local Government, kauban ang mga representante gikan sa City Social Welfare and Development Office o City Engineering Office. Gipunduhan ang proyekto og 7 milyones pesos gikan sa Peace and Order Fund sa Dakbayan og 5 milyones pesos nga grant gikan sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict kon NTF-ELCAC. Tumong sa halfway house nga mahatagan og temporaryong puy-anan ang mga friends sa rescued samtang nagproseso sa mga serbisyo gikan sa gobyerno, lakip na ang medical, legal o uban pang social interventions. Pinagi sa inspeksyon, gisiguro nga nasubay sa orihinal nga katuyuan ng proyekto og natubag ang bisan unsang isyu sa implementasyon. Pinagi sa proyekto, gilaomang mapalapad dinhi ang kapasidad sa syudad sa paghatag og dinaliang tabang og akomodasyon sa mga nanginahanglan. Sa kauluhan, mokabat na sa kapin 12.50 milyones pesos ang kantidad sa kadaot sa sektor sa agrikultura sukad sa pagkusukoso sa niaging bagyong Inday. Gawas pa nini, sumala pa sa Department of Agriculture na apektuhan ang kinatibuk ang 1,078 ka mga mag-uma nga dunay 500 ka hektarya sa agricultural area sa upat ka rehiyon. Base sa initial nga assessment sa Department of Agriculture Disaster Risk Reduction and Management Operation Center, natala ang kadaot sa sektor sa agrikultura sa Calabarzon, Mimaropa, Western Visayas ug Negros Island Region. Nagresulta kini sa pagkawala sa 107 ka mga metrikong toneladang produksyon nga subject sa validation. Gilauman pa ang dugang kadaot nga og pagkalugi sa mga apektadong rehiyon, samtang nagpadayon ang gipahigayong assessment og validation. Isip tubag sa mga panginahanglan sa mga mag-uma og mangingisdang apektado sa habagat ug sa niaging bagyong Inday. Naghanay na ang ahensya og mga intervention lakip ang mga agricultural inputs, survival and recovery loan program og indemnification sa mga apektadong insured farmers. Gihagit sa Alliance of Health Workers ang bag-ong gitudlo nga kalihim sa Department of Health nga si Dr. Jose Bretanio Pujalte Jr. nga iporsige ang pagpanindot sa mga kondisyon sa healthcare workers o ipatuman ang mga palisyang magpa-prioridad sa panglawas sa publiko. Malaumon ang grupo nga magpabiling consistent ang kalihim sa iyang posisyon nga misupak sa privatization sa pampublikong hospital. Lakip na ang balaodong privatization sa Philippine Orthopedic Center sa pamaagi sa pagpakusog sa public healthcare system o pagsiguro nga magpabiling accessible ang mga hospital sa tanang Pilipino. Samtang nakaandam na usab ang Public Health Advocacy Group nga Health Justice Philippines nga makatrabaho og suportahan si Pujalte sa pagdala sa public health priorities, lakip na ang mas gipahugtan nga regulasyon sa sigarilyo og vapes. Ingon man ang mga palisyang magpugong sa non-communicable diseases. Susamang malipayong gidawat usab sa grupo sa health workers ang kalihim nga nakatakdang milingkod kagapong adlaw Martes, Hulyo 14 sa Malacañang Palace. O karon sa balita sa gawas sa nasod, na diskubrihan sa otoridad sa nasod sa Israel ang large-scale smuggling diin katuyuan nga isulod ang mga pinya nga adunay sulod nga mga sigarilyo pasulod sa Gaza Strip. Ang naasong shipment gibayran sa usa ka Israeli nga kompanya nga adunay katungod nga magpadala og produkto ngadto sa usa ka private sector humanitarian aid sulod sa Gaza. Tungod dinhi, pinaagi pa sa investigasyon ang naasong mga produkto. Sa pagkakaron, suspendido ang katungod sa naasong kompanya nga magpadala og produkto ngadto sa Gaza.
O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka statewide mobilization program ang gihimo sa mga Kristohanon sa West Bengal State sa nasod sa India batok sa nihimo og bakak nga mga content sa social media kabahin sa mga Kristohanon nga nagpahigayon og forced religious conversion. Ang naasong sugyot gipasa aron mapugngan nga maakusahan ang mga Kristohanon nga nagpahigayon og pinugos nga pagpangabig sa ubang katawhan. Katuyuan niini nga mapugngan ang hate speech, diskriminasyon o uban pang klaseng papanglutos ngadto sa mga Kristohanon. Gilauman nga pinaagi nining sugyot mapugngan ang sayop nga pagkabilanggo sa mga Kristohanon tungod lamang sa sayop nga akusasyon. O karon sa kaimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang southwest monsoon paday makapektar sa nasod nga Pilipinon. Ang Metro Manila ubang bahin sa nasod ang makasinati paghapon karong adlaw og manag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pagulan ilabi na sa mga dapit sa kapunon kini epekto sa gitawag nga localized sa thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 24 ug ang kainiton mosangko sa 33 degrees sentigrado. Ang adlaw silang kaganiha sa alas 5:35 ug mosapon niya sa alas 6:29 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa Inspired and Preserved. Not simply dictated, King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigswat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, Pit Jan. Sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Robin Solapas. Kini ang inyong ka-ISR, Kabisaya, Nonibi. Magpasalamat ang mingon. Mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news. Hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug mayong buntag.